Maayong adlaw sa inyong tanan di aday mi karon diri sa merkado kay nag-ingon si Mario Sherwin nga magpalit sa sudan. Kay wala malagi tamban, maayo man ang tatong tamban kay sudan sa iring sa iro apil na pudsad sa tao. Kay mao malagi na ang iyang gitudlo nga isda ang paliton, mao na lang sad na ang akong gipalit kay basin tugka na pud ni og kabuhi. Itaw guys, dako man na siya nga isda daw mahalon pudsad na siya nga isda 370 akong nabayran dana daw ako na lang pud sa dayon gipatadtad kay para dili na si Mario magtadtad. Kay giukaban malagi ni madam ang inununan, nag-ingon pod sad si Mario nga magpalit sa inununan kay lami kuno na ing anak nga inununan kinsay nakarilit ing anak nga inununan. Yellowfin ang among gipalit nga isda, yellowfin or dolphin. Abot usab to klaseng isda. Unsa tong isda? Undot. Ha? Undot. Nya among gisundan si Sherwin Dani, amot og unsay paliton dani niya. Si madam. Hi madam. Say mo ha. Agoy. Sorry, so kuno dam. Pag kuan ni sa kuan ulo. Tanawan ang kanang dili kuan ha. Lagong-lagong. Pila ang isa ka bitay nga chorizo? 5. Kana lang isa dam. Ya magtanaw ta ni sa katong kanina ay cheese di siya da. Na ay cheese nino. Kani with cheese. Kana siya dam. Oh, apil siya dam. Diil da yun. Walay batikulon dam da. Naa. Nag-ayos mo to ah. Kinsa man ni ato ani ah? Ay ra ni buta. Dai buta dai. Madam nga gamay. Nya karon orderan sa ato si Budog sa birthday cake niya. Ayo. Madam, pag-order ko sa cake. Birthday cake dam ha. Ay mas inaasa lang dani aw kani siguro siya dam o kanang OB. Pagpila na siya karon o karon. 380. Ha? 380. Kana lang siya. Kana lang. Happy birthday Budog, more and more birthdays to come. Ang ibutang anidan kay kuan lang. Happy birthday Budog. BODOG. Happy birthday Budog. Oh, happy birthday Budog. Happy birthday Budog. Nindot ka mo kuan. Pachada. Happy birthday B.O. Manay from wala na. Ayaw na lang from B.O.D.O. Budog. G na yun. O G. O kana siya. Happy birthday. Amo to ikapila ni Budog. Pila ganito siya ko pa. Say na may blessing. Ha? Puro na naman 1,000 na. Ha? 1,000 na ka. Kanin? Oh, kato na yung 500 ng isa. Oh, niya. 1,000 na gilay na. 1,000 na ba? 500 pa. Oy, ikaw kay 500 na diyan ni ah. Ayaw pag ano. Yara kang Budog guys. Birthday cake. Happy birthday. Hi! Alik Biling. Alik. Ago. Picture sa camera. Smile sa camera. Smile sa camera. Kaya aglantawa na ba talaga? Aglantawa. Aglantawa sa dahil mo ha. Oh, nama si Mario diha o. Nagpalit sa siya sudan. Lanay nagtawag dai. Laan mo kwarta dai. Wala na ang diyo. Wala na gay itong cake nga kuan tag pila to ah? 20? Oh. Kana na. Kana sila blue pink. Blue pink kani siya may 30. Ubi ni siya. ubi flavor. Yung sunod na niya, ubi yun. Ubi jud tanan sa loob niya dana. Ha? Ubi ni dili. Ang sa kang Budog man ni ah. Budog. Oh, Budog. Birthday man ni Budog karon.
Nya kay naghangyo lagi si Budog. Kuan sa kuan dia cake. Apili sa ko og cake kay birthday makuno niya diri na lang kuno i-celebrate kay di man siya maka-celebrate dito niya gipalitan na lang sa nako siya dani. Mao ni siya ang mahal-mahal na ay tag 280 guys kani siya. Ang haning blue daw kaning cake na adani ha? 650 no. Kandila guwapa. Nakay hikot dani guwap. Big pan, di ka palit. Paano tadani kinala ka tadani? Ha? Init kayo. Init kayo. Pili ka doon. Ay, tika lang, Day. Ito na lang sa'yo, Day. Oh. Ano, Day? Pili, Day. Asa mo ha, Day? Pili ka. Asa mo ha? Ay, kanina lang mo ha, Day. Isa, Day. Ha? Ayan, isa sa'yo. Kani po di mo ha, babe? Isa? Oo. Luha ka po, Dani, madam. Oh, banana cake. Wala ba? Oh. Okay na ni siya, madam? Okay na na siya, ma'am. Oh, sige. Katupod sa dayon duha ka banana cake. Tagpila ganito siya? Tagpila lagi na siya gwapa? Parang ako. 70? 70. Duha ka buok. Mahal kayo. Ha? Mahal kayo. Mahal ka ayo daw. Biara gwap. Ay, ilain ha kay kan Antonio ng isa. Ay, dito lang. Ha? Ay, pwede ilain ni siya gwapa? Ay, pag-ikuan kay ilain ato na ako. Aw, diara ayan na. Sakto na. Dalhin mo yan, Day. Tapos nagpalit mi guys sa inununan. Pirito ko. Ito asa inununan, Day? Dito na bukid. O diara ang inununan o. Diara guys o inununan. Lami kay ni siya nga pagka inununan. Sige na dito. Kani o di ako sa bayaran dito din. 650 dito. Ang 650. Hindi atong bayaran. Wala, was na that's off. Ha? Oh, kuha naman to akaron 650. 650 Wala, daghana ba kayo dami tinuot? Saan mo, guys? Unsa, Day? Yeah. Hello, walay kuan. Pwede i-doble ni siya, madam? Pwede i-doble ni siya? Dalhat, kuan na Day ha kay. Salamat kaayo ha. Thanks. Oo, sa ako ito. Ha? Unsa isda? Buwan? Ali na. Ali na ginuo ko. Oo. Ang cake. Ala odi ay no. Ay, tigala naman ni Sherwin. So ana, na. Hapit malimki ang kuan. 6, 7, 8, 9, 10. Hapit malipti ang sukli. Hoy, dili man. Wala diri ila ultra pack. Uy, gong na inyo ultra pack. Ay, sir, na inyo kagawad na inyo ultra pack dani? Oh, Wala yung ultra pack ninyo no. Dito ra oh, dito na lang ugma. Napay bahog dito, wa na. Ha? Makabahog pa ugma. Napila na siya. Ako saan man ani mo? Ha? Napila, Roy. Gong, pila ko no tugong? 30? Agung saon din ani mo di ay? Napang ipalit ko sa bahaw sa inyo. Asa ginuo ko agung saon ba na ah? Tirador? Agoy ginuo ko. Tirador ko. Tiradoron tagi kag mahubog ka tiradoron tagi ka. Tiradoron ta nagi kag mahubog ka. Lalaw lagi. Ay pila to siya sir. Unsa ba nakadagan ba kay dana? Tulo. Mario. One. Oh. Pila kanan go? Jod ani Gwen. 6 Tulo ka. 1840. 18 og 48. Salamat kay kagawad ha. Wa maday ultra pack. wala dili. Wala mo nagtinda dani di ay sugad sa una. Nasa una naundang may nang delivery. Ah, Hindi na ko naman, kasi naman ang
Ikaw na mag-pick up. Ay, magol. Ah. Sige sir. Ay kagawad. Tali na din. Nagdala din ka sa ikubag di ay. Asa pa man ta? Uy, ginuo ko na apad ay wa pa day nahuman, ginuo ko. Wala. Dagan kay sudan ang napalit guys. Oh. Di ay. Sige pangutang baga kayo. Ha? Naman to sige pangutang. Si pangutang. Dito ka lang day ha. Huwag mong iwan yan. Baka Ano nanina pa? ha? Ano ba? Oh, kumain ka dyan. Yay. Kumain ka dyan. Hi, madam. Ito na, uwil na ito. Uwil. Nangumpra si Mario Dam. Nangumpra. Nangumpra. Hello mga Oh, hi. Hi, madam. Siya may kuan tigluto dito, Dam. Usahay. Ug di mahubog. Pero ug mahubog. Ay na lang. Kao na niya. Oh. Ug di mahubog. Bitaw da, 111 din siya. Sada diya ni siya, guys. Apili ko na ni Sadam. Uy, unsa pa man ay magikuha diha di ay? Kani mo atong Kapi nimo. Kato sa kon ba to sa avocado ba ang gatas. Condense. Tora o kun awara tong condense. Diri na da. Ay kana rin. Di ara, Dorin. Ko din diya kana. Ala wala. Hi guys. Alisa dini, wala non sa tong avocado? Nawa maka nakimo sa ice. Ay, sige, go ahead para isa. Ano yung avocado day? Ha? Lima rin mo. Hinatag rasad. Meron ko yung puno. Ako manghod naamay kuan. Gamay ragod nga kuan kanang punuan. Nya kay naamay nakuha di na ngayon sa dayon kay may na lang kay sa agpalit pa ka. Correct. Gan. Nam is 159. Nam is O insakto ra ni. 3. Unsa pa man ginuot ko? Agoy. Unsa man ni? Mo ba pang adult? Agoy Mario. Okay ra gingani di lang tagay na. Wow, himala na kayo gatas bilong net. Pira ka itlog. Naimpi na ka diriyo. 382. 432 makuha. Sa itlog. Nang sa man pagdala? Uy, ito rin na doon. Itlog na to, 3. 3, 6, 4, 8. 3 na lang. Wait, ito. Sige. Nya unsa pa man insakto ra na Sherwin. Ayaw sa uy, dungagi pa. Sakto ra na kay wa na ra ba dani kuan. Sige lang, hapit na tayong sweldo. Bilin. Nalayo pa kay sweldo Ginoo ko. Purot atong kuan dani. Korot ang amam Kaya de. tingog, mansag. Mil-mil, mansag pagkabot sa... Uy Ginoo ko milmil. Hayahay man. 3 mil ra magud akong sweldo. Unya matulog na siya kwaon ko ni mahalin siguro na may mga kuan. Burluloy magud ni da. Aburluloy din. Hagoy sa Ginoo ko. Sus, ambal ka na ako mahubog siya noon sa baba. Ay. Ayo, Dungagan mo gina niya. Dong doon na banggit kay ng tuyo ang baba na lumnik na ginadong. Asa na na. Di ara gid ay. Ayaw sa kay suka. Ay, dahil suka dagan nga. Balay. Sige. Tulo ka tuyo. Sige. Sing, bisi sila. Nalagi. So guys, mamili tayo karon diri. Oh, namili. Nagputos na siya diha, guys. So guys, nagpagkabaklan namin diri pa doon counter. Hindi na nagtakaon. Sige na. O kana siya dam pila ta na. 780. 780. Yan. Balot doon. Ali do, balot do. Ang itlog, 3 na na. Ano mabuak. Pang ado, dahil na siya da. Ado plus. Ito sa madislan dito mga pangbata. Mao lagi. Na, pag nakita ano. Puro nila. Napay isa mama. Wa na ni si Mario. Naunsa na sa mga klase ba? Wala kay Naa pa man sabon dito. sabay na ko. Apil lang itlog dadto dam. Ito na, di putos na. Oo, na pusa ginang itloga na. Ay, okay ra basta kay naay mo kumkum pag mapusa. Okay ra. Kita kang Mario itlog mapusa. Ha? Ay, pirmi man ang pusa. Marat.
Pero yung nagkapasa ko ra. Maulmar ang pagkabuntag. Mahulmar ang pagkabuntag. Ay, maulmar ang kanaa. Sige. Dubli na lang may lab. Dubli. Bawi na sa. Okay, magsilo si Mario no may love ka naman inong dia. Bawi. Dana narabay mantika dana Mario ha. Motor mo? Oh, Dito na ibuta sa U-box. okay na siya. Dili, ang ibag sa lang ibag. With you. Dai ko bagay mo na. Balita mo isang ubay. Ito naman ni. Dala nang isa lang kay siguro. Jeez. Yes, kanang kinadakuan kay siya da. Na 20 ang ginadakuan. Okay. Kanang Ang kinadakuan. ginadakuan kay basig na pa yung ipamit ng isda. Wala man sakto naman ni. Okay, lami yata siya. Daghan kay sari-sari kay ba? Mamay kuan di ayo. Ada dapat yung balay gani. Daw dahilig. Dahilig daw pag sus tinuukog ka Daw pag inuba din unya kay magproblema Ah. na sad ko pang hangover ni mugma. lagi tan-aon ta lang. Pabusog ta ba ya kakaron? Gamay ra gid si piat nimo dani lagi biyaan tanaka. Ay, Ha? Damdagan kay panguyab sa ako pero naglikay jud ko. Ay! Ala, uwagan lagi ka. Si Lusa nagsilas. Nag-abot ng tangkag dunggan ni Marita no. Bitaw, charot lang. Ay, di ay itlog. Biskot kaniya, malimtan kaniya. Giyahak lang. Madam, ari namin, salamat. Guwap, salamat. Ha? Ha? Ano ba di? Ala, tesa pa. Na ay isda da na. Imo nang ipakuan. Di ari sana da na. Yan yung isda. Sorry na. Ini mo ikuan. Mo nang mantika na natin. Asa mantika da na? Oo. Jadi dah yun. Paan man eh. Ayan siya. Wala na. Wala na. Tara na. Ay napagpalabi diha. Ay. Tambak man ta. Tara na. Nakrani. Sige na. Ari nami guys, kay nahuman nami o pamalit. And Matagsigig pang musang. ha? Matagsigig pang magat kayo. Uy, tirahan mo yung mama mo dana ha, o lula mo ha. Hi me! Out na ka! Magpamalingki na sad ka. Mangita na kung handumanan sa Hello Philippines, hello world. Mangita kag handumanan sa usa ka Panihapon ani kay Ginoo. Gutom na kayong pobreng gani mo. At least nag-reduce na ka nga na-control lagi nimo. Kinaog sunog bang sa yuti, o saro dili maniwa. Pero dili awat sa ni Agi no nga grabe jud nimong kuanda gutom. 56 kilos dito ato karon nahimo na lang yung 58. Pwede no, di ba? Dako kayang gi-reduce, di ba? Niwang yung bayot ka. Lagi. Sige ha, thank you. Me, thank you so Uy, much. happy birthday man di. O sa akong isuon. Ay, oo, sige. Mintras na ami, hagi giro ko ma. Mintras na ami, gracia, share ginagmay. Pag wala na nga. Ari na mi. Ali na, dani tuntun Ginoo ko di kag tan-aw. Kuy Ginoo ko maligsan kaniya. Labaw pa man sa di ay ninikuan di ay Ginoo ko maligsan kaniya bataa. Ato nami guys, birthday karon ni Koreana. Nga nakisabay pud sad si Budog nagpapalit siya sa cake. Dali ra. Ay ko aha pa balik. Sumanin. Tahali na. Di ana mi diri sa ilahan ni Lilin. Ang cake di ara. Ang itlog di ara. To ara ang kumpra ni Mario. Di ana mi diri guys. Len. Di ara oh. Asa man iikuan? Aw diri naman iikuan da. Di ara guys ang kuan. Ako iluto sa kuan di. Spaghetti di. So ako ang magluto sa spaghetti kay. Bariya color mo. Kauntag spaghetti. Unsay pareha color ang violet ito kang Koreana di ay? Lami man na siya. Lami man na siya lin kay Obi. Ala guys, ramen. Tapos na ay kuan adobo niya. Atong atimanon karon ang spaghetti. Perfect.
Guys, diara ang akong spaghetti recipe. Ako rin siyang gibutangan sa condense. Naay uban nga magluto sa spaghetti, dili nila butangan sa condense, pero kami naanad mi nga naay condense. Lami kaayo. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Koreana. Koreana and Budog. Happy, happy birthday, Budog. Wala si Budog sa Manila. Nara si Budog kanyo. Nara si Budog ko. Ay, sus, ginuko. Wala si Budog sa Manila. Diara si Budog. Diara si Budog. Diara si Budog. Happy birthday daw. Paghapon ka daw. Tama gina umar mo mga tao. Na. Oh, ara maliging. Dog, happy birthday dog. Kaunta dog. Nara si Budog, guys. Ano si Budog guys? Diara si Budog. Ano na si Budog? Ha? Diara si Budog. Guys, may hapon na guys. Sa Manila. Ay, nagpapamila na